Overlooking jud ba? Jud tawon mes tunga sa kuan. Kaya ang balay ni Kuya pa dito sa babaw, nahan daw atong balay dati. Ang balay daw mo, nahan daw. Naabot mo dito sa katungkuan, katong palitan ng tuba ba? Di, babaw. Wala mo kang duty man ka. Istorya na mo to imong uyuan. Ha, sa Elmer? Ah, Elmer. Ba. Kurang anak na mga gini istoryahan na dito. Ikaw gipakon dili. Ikaw gipabantay dili. Puyo lang ito rin, yata is ko ni. Okay, asahan ka ni. Kini, kili ko mama. Oh, no. Wapol. Muyo po may dere. Usa ka unit. Sa tagbalay. Oh. Layo oy. Pila ka unit ni. Taas ah. Kataas. Bungtod. Bida. Bida na. Ako sa dito, nahan. Jud nisto nga ang palibotag bukid. Thank you. Selamat.